The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginahawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto, sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. So the next few moments are devoted to silent prayer. You have the privacy of your priesthood if you are a believer. That's the option of rebound if necessary, to ensure the filling of the Spirit for the perception and metabolization of Bible doctrine. So anak kay gayunan sa pagpapas, blotting everything else out except ang imong pagtutok, pagpunting sa imong pagtagadog pagunahuna ngadto sa itudlo sa pulong sa Dios. So in preparation for our study, let us pray. Let us pray. Most gracious Heavenly Father, we thank Thee for the privilege of being sustained logistically in this, the devil's world, and for the privilege and the opportunity of fulfilling the most exciting and unusual plan of all human history. We are grateful, Father, that we live in the church age and in no other dispensation where we have been given so much and where the significance of the ordinary believer is beyond measure. Magampo kami nga ang Espiritu Santo magahagit ka namo bahin ini mga butang that we are going to note, for we ask it in Christ's name. Amen. May ngadlaw sa tanan nato mga subscribers, mga followers o sa atong mga isig kang magtutuo. Niya pa kita magadupot in the doctrine of sin. Okay. Last time we said that kini si Lucifer mihimog apilar ngadto sa Dios nga hukman naman uta kini siya mikan sa iyang pagka mapahitas una. So therefore, dako gyud to kaayo ingnon ta trahedya. Kay kita kung mga tao, wa man lagi ta idisenyo sa Dios na ibanlod dito sa kalayo. Wala. Pan nga namang muadto man gyud ang tao sa kalayo. Ang tubang niini tungod ra pod sa tao. Yes, because of man. Abi nimo ngano man tao nga muadto man gyud ka sa kalayo. Ang tubag tingali mo yung ako mong gisalikway ang mibayad sa akong sala dito sa cross. Namao na. Kung nakasabot ka na niya na. Naarap po yung mga tao nga pilosopo o moingon o bahala na. Nga man di ay God, bibo man ka dito impyerno. Sige lang. Ngano? Kitsa may naibaw. Lisod. Lisod yun yung ubang mga tao kay naamangyoy mga tao nga ingon ana. Na yung mga tao nga ingon ana tungod sa ilang pagkagahi, nagyod pagkatiga, nagyod sa ilang mga kasing-kasing. Apan di man kini bisag unsa kagyod ka grabiha. Doon na pagyud kay gayunan nga mabali niya ang imong kahimtang. Musa samtang buhi ka pa, samtang makadungog ka pa nining atong gisgutan karon, gisgutan sa balang pulong sa Dios, na pagyo kay gayunan. You are still given a chance. You still have the chance nga makalingkawas ka sa imong padulngan nga linaw sa kalayo. Ayaw pagpaabot. Kung tuwa ka na didto mo ingon kag pastilan sa iyo man ni.
di man di ani magsilbi. Pwede ba bumalik sa ako? Uy, di na mada. Di na mahimo. Awahi na. Apan karon nga makadungog ka pa, nagpatalinghog ka pa ning atong pagpatinaw, pagpasabot, bahin ning kamatuoran, gikas gipadayag sa Espiritu Santo, karon ra ang igayon. Gagikinahanglan ang imong paghibo og desisyon. Desisyon sa pagdawat sa gitanyag ng kaluwasan nga gibuhat ni Ginoong Jesucristo didto sa cross. Karon ra higala, himoa ang desisyon. Gamita ka ng imong kabubutong hinatag pod sa Dios diha kanimo. Himoa ang imong pagpili. Mudawat ka ba o mosalikway ka ba? Buhata ka na karon. Kay basig ugma ulahi na. Higala. Ayaw pag una-una sa pag-ingon og nga ano man dahil mga dito sa impyerno, bibo man tingali dito. Na ayaw sultihan na, kay wa pagkarabakad to. Ayaw gid pagsultihan na. Kay mo ingon ko, pagkagrabe gid ay nimo. Naghimo ka mag-usa ka kahimtang nga wa pagani, wa ka pa kahibawog unsay tinuod nga kahimtang. Lisura gid ang tao lagi. O nang kinahanglang maklaro na to, maoning nagtuon ta og Bible aron atong masabtan og klaro kung unsa ning mga kahimtanga. Now, naibaw ka pag unsa gyud kahimtang sa impyerno? Kay mo man atong giduputas paghisgot. Well, umikan sa atong pagtuon sa balang kasulatan nga ginganlag Bible, nahibaw tag unsay kahimtang sa impyerno. Humingon kag, bahala na mo adto kay bibo lagi dito. Now ako kang ingnon ron nga, dili ra ba gyud bibo dito. Ang gisgutan sa Biblia bahin sa impyerno, dili ra ba gyud bibo dito. Nakadungog ka ba? Dili bibo dito eh. Ang tingali, mo gyud pakaingog bibo dito kay tuwa may mga pagtiyabaw, mga pagpaninggit, mga pagkagot sa mga ngipon, mga pag-ago, o uban pang mga makahadlok, magkuyaw, makalilisang, pagkaguliyang sa mga taong gipang tambog dito. Muna tingali ang imong giingog bibo dito. Dili bibo sa impyerno, suma sa imong giingon. Ang tinuod, ang tinuod makalilisang ang kahimtang didto sa impyerno. Kana sumala sa giulagway o gidescribe sa Biblia. So para tingali nimo, dito sa impyerno, bibo, ingnon kanako pag-usab nga dili bibo didto. Labing klaro, ang sultis Biblia di gyud bibo dito sa impyerno. So, kung para nimo dito bibo, na imo na ng problema. Inigamot nimo dito, ayaw gyud kog sangpita kay siguro magyug kong wa didto. Di magyug po kumukuyog di mo kay di man ko ibutang sa akong Dios didto. Nagasabot ka? Ang nakagrabe gyud didto sa impyerno, mao nga ang mga di magtotoo nga may ilang dayon nga destino adto na sila hangtod. Makahinumdom kini sila sa mga hitabo samtang dinhi pa sila sa kalibutan. Makainumdong kini sila nga nakadungog sila nining atong gisgutan karon. Moingon ni sila, ako man rong nadungog dito sa Balbido Evangelistic Ministry sa YouTube, niya itong unsa ba itong pitsaha. Ako man lang itong baliwa, gipakaingon ko man itong dili importante. Nakaroon, unsaon naman to? Wala na. Wala na ko'y mahimo. Kaya awahin na magkaha. Tinuod na. Awahin na. Pero kadto mga magtutuo, ato usab nga nahibawan na, okay, magtutuo ang itong isgutan. Atong nahibawan, diya sa balaang pulong sa Dios nga, tuan naman sa langit sila during the tribulation period. Di na sila makainumdom sa mga panghitabo, din sa kalibutan, dili na.
Wala na sila mainumduman. Kaya naamang ko'y ubang mga magtutuo nga, mangutanaw, mahimo batag mo, tanaw sa mga hitabo atol sa tribulation. Mahimo ba kunutang muli, ikas langit, unsa na'y kalakis mga unbelievers dinis yuta. Na unsa man po ko'y li-o ni mo dito. Tanaw ni mo tong mga kontra ni mo dito samtang din ipagkalibutan nga nagkapuliki na diha. Na kung muli mo, ako imong itok mo aron mo balik. Wala na. You will forget everything. Kadungog ka, dili na nimo mainumduman ang tanan. Wala ka mainumduman. No, tingaling, naiuban mo ingog, nagkaadto na ba ka dito Wa palagi ko magkaadto. Pero na manaspulong sa Dios. Unsaon man na nimo. Ang sampol god niini, mao tong tao nga dato og sila Lazaro. Ninumdum ka to? Wa na may numdum sa Lazaro. Samtang didto sa Lazaro sa sabakan ni Abraham. Abraham's bosom. Wa na siya may numdum sa tao nga dato. Nakalimot na siya. Di kay nakalimot na siya, kundi napapas na sa iyang panumduman ang iyang kahimtang samtang dinhi pa siya sa kalibutan. Apan ang taong dato, sige siyang tanaw ni Lazaro og moingoy. Tuwa na si Lazaro. Sa dito pa sa kalibutan, dito rin yung taon siya sa ilawom sa lamisa, nagsigig pamunit sa mga mumho, aron iyang daginuton sa pagkaon. Paminaw. Ang taong dato na hinumdum sa tanan. Apan si Lazaro, wala na. Hayahay na si Lazaro. Wa na'y hinumduman si Lazaro bisa gamay. Ingon na ang atong nasayran nga gisaysay gipadayag sa balaang pulong sa Dios. Sukon bahin sa witnessing o pagsaksi, mangutan ko nimo, good news ba ni? O bad news? Of course, bad news. Labi na kaya nga itong topic o uluhan sa itong hilisgutan, sin man, sala, bad news ni. Diba? So the unbeliever is judged because he has not believed in the uniquely born Son of God. O sa may gisulti sa Roma 5:8. Apan ang Dios nagapadayag sa iyang gugma alang kanato pinaagi niini nga bisan sa mga makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato as a substitute for us. Pagkaklaro niya ng bersikulo ha. Gipaklaro gyud ha. Kung sa may gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross, nagpa-display ra ba siya dito? Wala. Na nagsulti diya, nagpakamatay siya alang kanato aron mabayran kay di man lagi ta kabayad. Therefore atong balikon, sin is not the issue in salvation. So unsa man ang tinuod nga issue? Tubag ang atong kabubuton. Mo kanay issue. Kaya ang pagtuo nagkinahanglan man sa atong kabubuton, our volition. Apan di ka pugson kung di ka musugot. Ato po doon niyang ipatinaw kining bahin sa kabubuton, free will. Atong i-explain kung doon sa may tabos o sa ka dili magtutuo kung siya pinagi siyang kaugalingong kabubuton mo ingon og nagkasabot ko, mutuon ako. Naon sa may tabo diha kaniya. Kung iyang gamiton na iyang kabubuton, ato po nang ipatinaw later on sa atong series nga pagtuon sa mga doktrina. So, sublion ta sa pag-ingon din nga in salvation, dili na issue ang sala. You see, Jesus Christ satisfied the justice of God the Father. Sa laing pagkasulti, do you still remember? Ninumdum ka pa ba sa atong gipakita kanimo bahin sa maong kahimtang? Satisfied, natagbaw ang hustisya sa Dios.
Unsa man diay ang hustisya? The justice of God judges sin. In other words, ang silot sa sala, mao ang pangayoon sa hustisya. Nga naman po din hustisya sa Diyos mangayo mas silot sa sala. Tungod kay ang iyang pagkamatarong nagasulti man nga ang sala ang ngayan nga pagahukman. Mao nga ang resulta nini mao nga ang hustisya sa Dios mao ay naghatag sa mao nga paghukom ngadto kang Ginoong Jesucristo. Ug sa dihang mibugat si Ginoong Jesucristo sa pag-ingon og tetelestai, tapos na, it is finished. Natagbaw, nabayran ang mga sala. Natagbaw ang hustisya sa Dios. Natay kagayunan alang nini. Mao kana ang mga nagkalanlaing na nga nabuhat. God the Father was now propitiated, natagbaw by the judgment of Jesus Christ on the cross. Unsa gisulti sa bersikulo 18 sa Juan kapitulo 3, ang musalig kaniya dili na pagahukman sa silot. Apan ang dili musalig hinukman na sa silot. Kay wa man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. He who believes in him is not judged, but he who does not believe has been judged already. So ato makita kining usa ka tawo nga magagamit siyang kabubuton sa pagsalikway ning maong kahigayunan, anaan na siya ay pagkahinukman. In other words, kondenado, condemned na siyang daan. Nganong kondenado naman siyang daan? Gasiga na magkayo. Karon gasiga na ng kalayo. Nagkabaw ka ba? Gasiga na ng kalayo. So samtang ikaw magapabilin nga nagasalikway na yung kaluwasan o kay gayunan kagihatag kanimo, ang imong padulngan kalayo ragyod. What ay mo? In other words, hinukman ka na, tuwa ka na sa kayo. So you can see, by John 3:18, believe or burn. Right? Kaya nga naman, hinukman ka naman God. Kana lagi kung imong isalikway ang maong kagayunan. You have already been judged. Meaning, tuwa ka na padung dito. Mao na imong destino. Unsay gisulti sa John 3:36, ang musalig sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili musugot sa anak, dili magatilaw kinabuhi, hinunua ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. In other words, tinuod nga ang hustisya sa Dios natagbaw. Mao ni kapungot sa Dios. By the way, wa man masuko ang Dios, di man masuko ang Dios ba? Usa kini kang gitawag nato og anthropopathism. Aron makita nito unsay kahimtang. Kung buot yo kang masayo no siya buto sabot ning anthropopathism, tanawa diha sa i-google na diha. O diha basa dictionary, pangita. So, mao kana ang buot pasabot ang kasuko sa Dios, anthropopathism. Ang hustisya sa Dios mao ang magahukom sa usa ka tawo nga dili mo dawat. Tungod kay ang hustisya sa Dios musulti manog kay imo manggisalikway ang hingbayad sa imuha untang kahimtang nan wa koy laing mahimo para nimo gawa sa paghukom kanimo. Namaw na. Sao man na nato ron? May lang ko. Wa may kaso. O lagi, makasulti ka na. Kaya wa magkakaibaw, asag yung ka padung. Unsa may klaro ni mong padulungan. Tingali mo yun ka. Magdalang gugog aircon dito. Matabang kaguroy aircon. Mao kaning hinungdan nga atong makita nga dili gyud lagi isyo sa tanawa. Gasige man ang taghisgot ini. Ugi mo na yung natino o nasuta nga dili gyud sala ang isyo. Ang sala dili gyud mo'y isyo kud bahin sa kaluwasan. The reason that personal sins are not the issue is
because Jesus Christ on the cross received the judgment of every sin in human history. So, ang usa ka tawo nga mosalikway sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross, may hinukman na siya. Dili tungod sa iyang mga sala, right? Nganong may hinukman naman siya? Abe, tungod kay iya manggisalikway. Dili kay nagkasa siya, dili. Iyang gisalikway. Tanawa ka ng maong isyo. Mao nang ang isyo karon ayaw na pag-una sa imong mga sala. Kay di na mao na isyo. Ang isyo karon unsa may imong desisyon. Unya na ta maghisgot ang sala kay kanang sala bad news na. Aritas good news. Gihimo na ni Kristo ang tanan unsay desisyon nimo. Kay kana kung problema sa sala, di na kana problema. Ayaw na himo ang problema kay kung imong himuon ang problema nan nakuyog ka sa nagadumala ning kalibutan na karon. Gilubog niya ning kanang imong hunahuna ron. Gihimong isyu ang sala nga dili unta isyu ang sala. Nato nang isigutan sa sunod. Pagampo ta balaan na mga Dios, salamat nining grasya. Balik kami sa among pagbubuhag ng adlaw, kay kami sa mga kabilinggan, dala kami pagbalik ugma dinhi. Ron kami makapadayon nining among pagtuon nining bahin sa sala. Kining tanan mong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.